Mga unta mga bay. Mga unta ninyo. Birthday ni Dodong Kubkub. So, birthday dong. Sabi niya, "Uy, handa. Tibok adlaw jud namo siya pansina." Mga bay. Tapsa. Amo jud siyang gigisugo og tama nung adlaw. Di gisabot. Gisabot na nako daan sila gabi nga. Ayaw gid ninyo pansina inyong papa ha, ugma birthday niya. Abi niya goy handa mga bay, nagpalit siya. 5 ka. Unsa ni gipalit? 5 ka. 5 ka. Kupay. Nipalit taon siya 5 ka bukupay mga bay kay sabi niya guwa ko'y handa ba niya. Mo lang kuno tani among saluhan sa iyang birthday, mo ni ang handa. Agay. Papa pa slice. Dako gud aron, naraon sudanan. Slice na pa. Number 1 supporter. Si Papa si pa nakaon sa iyang cake. Nay ko na. Ako may una nakakaman kaon. Oh. Winner day ka. Mo kaon. Una din kakuman. Wow, chocolate ka Maya ba na? na eh. Dako Ala Jesus, katunga naman na. Antay di mahurot ha. Oh, tanda na. Slicing the Niya, okay. cake. Kamay kay to. Iyo na, uy. Hindi rin. Ano ba? Bawa mo na eh. Bantay, di mahurot ha. Alalay, kanang tinido, itusok dia. Na. Dali ha. Di, buk, anang, kuhit sa gamay kay ikay. Unag kaon Sam papa. na eh. Unag kaon sa papa. Kanya. Araw ka ni gamitig, tinido. Wala Na. tinido, ray. Mana ma. Oh, mana. OMG, day. Yung mga unata. Sarap. Sana. Kaduhan na dyan na natumban si Kiki rong adlaw. Kaya sa nang area kan hambat ra na. Maak na ba siya pero di na ba si mama ako. Nya, lami ka na imong buko pay. Ilawi buko pay. Uma, na pwede uma. Diin man na ni mo napalit. Sedan, mga unta ninyo mga bay. Mana kaya? Sa Aman, Mingla. Mingla. Ada pizza Mingla. Dua sa kan. Star Mall. Star Mall ba na? Star Mall. Manok, wala. Isa man kaning hall o itong isa. Katarang tiil. Ay, anong manok? Hey, Til. Aw kani? Paa. Paaday. Kaon jud. Kaog mayo, hundang unyo. Isa to? Sa to mingon? Kaumalo. Isa may imong kasulti tibok adlaw, amin agad nimo. Gabi na, buhat ka alas 12? Ha? Buhat po ka alas 12 gabi? Namo, dahil mga bay, gawa sa alas 12 gabi eh. Wasad mi na nagad. Kadyaan na kung isabot kahapon ng mga bata. Ay, ganyan nyo, pansin na yung papa ha. Tanawa, akong siplatan sila. Tanaw ko sa oras, alas 12 na. Wagya po na to, nagruwat yun ni Juan. Nagruwat yun, na mo greet niya ba? Si Tinang kanina, nanawag dito, maghewa. Natubag ni Mas Tinang. Nanawag magmayo. Kung inanday, ay sabaday, kay ibuk adlaw ra ba namo ni wa pansina. Tubag niya. Wa, ako lang gitsatan niya. Nag-post pa gid siya. Ang pisto si Tinang nag-post. Gitag ko. Gitag ka. Kaya. Nigreet mo siya happy birthday ni mo. Awa. Tanaw na to. Ano ba na abi? Pagkalat. Pagka ba kaya dyan? Baka mo ba na? Cake be. Slice si Papa. Sunod. Nya, lungkoy kay kagani ha. Ha? Lungkoy ah. Kasi lungkoy. Lungkoy, wala na agad.
Ay, nalikot sa ba? Kaya ka surprise tarap ba? Anong gagawa? Di lagi ka pwede mag-soft drinks. Katong Pepsi ka. Kaya ron hurot na to. Dali. Yan ka Pepsi. Gatanga rin mga dia deh. Mga dia. Apa ka Pepsi abe? Napay palit? Ay kikat kwarta na mo sa kamot ha. Nya ano nakaingon makaganiha nga. Giubin ang cake. Ano man to? Kay padungdungog ka nako? Ha? Ha? Padungdungog ka niya. Kaya kung i-open mo. Dikor biya. Ayaw ni. Pepsi ya. Asik sini lang. Ano lang? Baso rap karap. Rap. Ang sa man to imong giingon di dito padungdungog yung ka nga. Yung giubin man ang cake. Karo kato kita mahaji i-open. Nya anong cake man imong naingon? Kay Ha? Wala lang masayo lang. pero nagluwat jud ka sa among dating. Ngay, Ano? nagluwat ka sa among datings. Oh. Dabot bre. Basarap na. Guys, mo basarap. Ay paabot jud kay mayo nya wa may kay wa ka nag Baso lang. wala ka nagpaduli nga birthday nimo ana-ana. Wala ka padungog. Ay, ayun na kato. Ay, sila. Ha? Wala ka nagpadungog nga birthday nimo. Wala ka nang ingon. Ah. Anong busig lang yan, kaya? Abin mo nalimot me. Hmm. Ha? Ah. Di manggod 17 manggod imong birthday. Nga ba 17 ang naa sa birth certificate. Pero nigawas siya sa ganghaan sa gingharian. Pizza 11. Ganghaan sa gingharian. Pizza 11. Dagan jud problema sa unang panahon, no? Yung mga mag-type sa munisipyo, Diyan. sa ginikanan, wa jud na check mga spelling ay mo jud problema ron daghan. Ay, mo ko. Nakapusupus ka na. Kapsa. Kabsa. Kapsa. Kabsa man tong whole usa ka manok. Pahak yung kapsa. Mana? Lami ron tiyan ani, na din lamas. Na din lamas. Na din ang lami. Oh. Barat. Minsan. Gapas na. Tag size. Ya, nakada ya. Kasi nagkompas ko ya. Ano lang. Wala mi nang invite mga bay kay mo ra man imong handa. Gamay ra man. Nya na lang sa mga bata na pohon kaluyan sa Ginoo. Handa tag ubay-ubay. Saan pa si Kuya? Andro! Cake be! Itong sulayan ilang chukumoy sa Goldilocks kung lami ba. Sulay daw buk. Pagkalasa na yan. Inutulis. Nya ano nagkasunis sulay kapag lakaw nimo. Hindi. Basta lagi. Kasunis. Lagi. Ka?
Kawan, mag-short ng kawan. Nga, mani tawag magaganihan na anak na akas talisay. Kay? Huway ko eh. Sakit kong lubot. Kawan ko ganay. Ha? Gutom mo ko. Di na kong tubig. Nga, lami ran eh. Mami, man. Kaya buko may suot ng ilalong. Di tabang. Sakto ra. Di putam. Di putam ba? Nga, kamay mo kasulti. Salamat. Nga, maglungkoy kayo. Way power. Kapo eh. Kapo yung mga bay, layo kaya di bilang, bay gatag. 150. Ang ina ni mga ate. Okay siya ni, okay siya. 3. Mina, 3 lang. Okay. Tinahan na si Binta. Naya, nakabanaga. Nam din naga. Pero sudlunan, di makasudlunan. Kapri na highway daw. Lapter, no? So, siya, Nasa buhatan ng siminto. narasan abot dito. Sakop kaya po naga, pero lapas pa sa kuan ba? Doon nagkuan, Unahan sa buhatan ng siminto. Ako. doon nag San Fernando. Ito, doon na. Amig karkar. Matuwa-to nga. City of kuan. Kuha yung cellphone, tanawa. Ang poste niyang. Ano, kasa kong cellphone ron. Uy, hindi mo gizagya. Wag. Kaunti ang mga bar. Ayun. Hindi na makaya. Surprise ka? Surprise yun. Ito, may luha. Yung luha mga bay, na diri ay. Wadyo nito, diri lagi kutob. Laong magkanal. Laong magkanal. Ikaduha pa niya birthday ro nga nasa cake. So ano mga birthday mo, wala kay cake. No. Nga na dito mo ng cake na wala. Na eh. Namo kay cake ato first cake ever beto. Kani second cake. Na batok. Sabi mo tawa na ito ay cake. Lemon yung cake, yo so cake. Ay cake. Yung birthday katulgan na ba? Birthday to, kasi birthday. Hindi mata, man ang birthday, bahal. Uli ka itong kuhan. Ulam ito sa una. Ulam ito sa una. Kasi nga bas. Oh, Lumatagaw. yun naman. Ano yung trabaho diha? Pulis to. Perfect. Ha? Pulis ito. Ate, kung mga kon ba? Pulis kaya pulis sila. Pero nasa sa airport ba? Luti yan. Pwede din siya mag-inom. Pop, ito sila rin. Inom. Juting. Ginaw na sila basta way juti. Huwag ko cake. Birthday boy. Huwag ko cake. Gamay lang kayo. Kumay kayo? Anak. Jadi lang.
Ngitan. Ah, ngitan. Di na. Di na eh. Ngit nga di. Kabaw pa man ta mahungit. Tama pre ka dai. Lami. Lami ilang chocolate. Lami ilang cake ron. Lami ang relax. Na po relax sa. Hindi bon. Ribo. Ano na? Ano, mading ang taong tagkik na dita bukaon. Kanada si kape. Lasang kape ah. Kape man yung tangan nila mis kape para mo dark ang chocolate. Kuya, cake ya. Lami ang cake ya. Ang galing, nakatilong ko. Kung baso tumagap. Ano na to ni bago nga cake sa Goldilocks ba? Ilahang tuam. Chocolate. Lami ilang moist. Tagsara ni tagsara. Ito na ya. Bukong. Kana, bukog gada ko ana. Eh, hilaw. Iyo. Asa ibutang katol daya. Si Pichi. Na pasali yung kuwan na yun. Natabang na ang pichi-pichi. Sina? Natabang na ang pichi-pichi kay tamis kayo ang cake. Cake. Papa pa slice ah. Slice. Slice pa. Ah, pakwada. Ano na? Ano? What? Gamay lang. Square? Oh, square. Gamay lang. Ngano di man rectangle? Oh, tanggol. Sukong sawa. Tawag si Andrew. Ganahan siya ani kay. Kuya. Kuha na sa imuhang tinidor. Tusok. Itusok sa may aywa. Oh, sige, bira. Mali man gud ya. Patiri kay. Dara. Ara ilang cake o lami. Hala, banatin ninyo Kini. ni. Sige, kuha. Lami bitaw ilang cake, ganahan ko. Gamay lang ako. Kuwan, kunya? Lami, oy. Ha? Mura ni imong handa. Gamayng cake. Mahal ba ito yung gitara? Uwi itong gitiguman sa kabuuan. Tawa kag pila. Ay nalag pang tana. Ako na napalit. Bye-bye! Thank you for watching mga bye! Salamat! Happy birthday, Dudong Kub!